So, what's up mga kalabli for today's video? Tabangi kinyog luto aning bao-baho ng karning ikag piyestang dalang mader. Saon man panirada ani. Kalamiya gid ani. Tagnaan niyo mga kalabli kung sa akong tirada ani. So ayan, mabini public market dayon ta tirahon nato ning ilahang baligyaanan karon dira asa matindira diri. Madam, di sige tulog-tulog, papalit ako kamatis. Palit og kamatis madam mi o kaning apilian ning sari-sari be. Ayan, tapila man ni. 15, sige kung isa ni be. Yan. Kinahanglag daghang king sagol di mga kalabli. Kung papansin pagis kameras kalabli. So ana mga kalabli pila ra may papalit og lamas, di ta maglangan tol tirahan ang munggos diha Ikaw bahala na, latina. Dong, ayaw in taon diha dong kay sigurado gyud puti kay nang kaldero, mapiti gyud tang mama ani. Okay pag gyud ka diha. So ibalhin ta nagsilin mga kalabli kay muyaw-yaw na pagyus mandir hapit ni itom yang kaldero. Yan. Pinarang pagbubuka lang makalabli ug manha din sa tuwang farm makalabli. Ang itawag natog kalasangan, mamuha tag mga lamas diya atong tirahan nato aning tanglad Iyan, imo na mo dilag bida. Gusto ka istorya. Pasok. Shout out day ko sa mga uyab diha na makarelasyon nga problemado kay sige daw sila away silang kuan. Uyab kabalo mo bugkot og tanglad. Sus Ginoo ko pakialamiro gyud ganis kalabli. Ayaw ging nagmuhan na bukas mga kasagingan kay mo kuwag konte to unsa man na. Daan ko pa hantik no. Ida na mau na. Kay magkuwag dahon di ara papansin ka ng dahon para kay pang content di pagag hantik. Stenda gyud sa kalabli. Daan ko pa mo kuha gid lagi ng dahon lagi kay ay mo gyud. So mga kalabli di ta maglangan mga kalabli tirahan taning bisol mga kalabli kay muyaw-yaw tapos baderon niya nga magsige daw bisan daw magluto kung magsige daw gyapon kog video. So ayan mga kalabli, kompleto na kay itong gulay. Ready na kay na. Pilan lang kay minuto mga kalabli, tirahon na nato ang luto. Nugwaw na to ng pinaka main event mga kalabli, ang kanang bao-baho ba mo ni. Mo ni mo dilag bida ron, mo ni mo dilag lami sa tong lutoon mga kalabli kaning ginatawag og bao-baho. Ika nga nasa baho ang sarap. So ato na slice mga kalabli. Ato na nagpinay. Simple gyud yung slice mga kalabli. Ana raw. Ayan, kompleto na mga kalabli Pila ra gyud pag-slice. Og ready na kay na iluto mga kalabli. Yan, pagkatibay, kondisyonis, kay pagkatrabaho. Di ba? So, di matatantong damak mga kalabli. Ito nang pasinahon na itong karahay. Sinaw kay na. Di, painit na yon. Sa mga kalabli, matik na. Ito nang gisahon sa sariling mantika niya, no? Ito nang kung ano nang iyahang taba. So, ito na nang, nga naragod, Nigawas na iyahang taba. Dugsing-dugsing na ito na mga kalabli. I-mix-mix ba? Bot nga, ragamayng lamas. Di lang ikukalas o lamas maluto mga kalabli. Bitsin o kasi na magdaog. So, ito na isagol dahil ng iyang unod mga kalabli. I-mix-mix na ito na mga kalabli. Mura ka lagdula-dula agad Ayaw, inag magmunggos pagkaroon diya, no? So, ayan mga kalabli, unti-unti na natin nakikita ang kanyang kulay. Lumalabas ang kanyang totoong kulay. Ayan, kikita nyo na. Wow! Talagang napakasarap, Kung tingnan nyo. Yan mga kalabli, Ayayabo natin yung munggos natin na pinakulo kanina. Sa muka Tagalog rambol-rambol Bisayaon be nga na ra mga kalabli ato nang i-mix na to ang munggo diha mga kalabli ukay-ukayon ra na ato nang i-mixing butang po na to nang inatawag nila gabi o bisol ayan ato na tawon mga kalabli simple ra kay mura kag dula ato nang iyaboning inatawag nga tubig water sa English pinabukal na kalabli mo na akong sekreto kay para di mo katol ang imuhang gabi ana ba gagwa pugag makaalaman ba so ayan mulungag tag-kanon ipasok. So what's up mga kalabli, dili gyud na mawala ng mga pambutangan at pangkaraan ba pang 90s pambutangan at bugas. Laton tirada ba? Pila ka baso lumagon? 2. Kagamay pero nang duha kulang kayo upat. Soy, masuko man daig duha ka baso lungagon, mo na daw kay kagkaon kalabli. Astilan nimo So ayan mga kalabli, ako man naman taglutog kanon tanaw na to natong iluto nga sudan big okay na ba ni? Binamunggo nga ko ayan pagkatibay mga kalabli tanawa sobrang humok nagiging gabi mga kalabli ayan kita ninyo nga ang color kay yelo-yelo na more nagpapait so ito nang iyabo na ito ang gulay diya mga kalabli ito nang i-mixing ba tanawa yan ato ra nang ikutaw-putaw mga kalabli nga nakasimple mga kalabli butang mo na ito gamay ang sili mga kalabli red hot chili pepper. Yan. Kaya para po murag halang-halang. Balami po kayo paminsan mo ka halang makalabli. So, ayan. Pilarag ipagpain na makalabli. Nakikita na natin ang kanyang resulta. O giha ato pa ni sagol ning mga lugbati makalabli. Kaya kana. Kaya muna mo dala pug bida dia. Humot pug na siya makalabli.
Ayan, nakikita nyo na. Munting murag masarap na kaayo mga kalabli oh. Murag naglaway na muron diha ba. So yan mga kalabli oh, simpre kay muluto mga kalabli oh, ganina naglapot ang iyahang sabaw. So yan mga kalabli. Yan, murag gigutom na pugkuan ni mga kalabli ba. Kabalo kung gigutom na pud tanaw di ayaw ingnag magbungo pud muron diha no. Yan ra mga kalabli. So simpre kita gimunag tilaw ana. Pagkatibay. Simpre mga kalabli matadalo atong gamiton ning ice cream kaya ato ni natay tagaan ning atong silingan mga kalabli. Og simpre tagaa po ato ditong utol mga kalabli. Oh yan. Kay mo naglatag munggo ganina. Hop, gamay lag butang ha. Ayan mga kalabli, ato po nga ilahi ning atuang ihatag sa atuang neighbor. Ika nga, love your neighbor. Oh, ayan. Ug siyempre mga kalabli, kitay mo nagtilaw sa atong luto. Siyempre. Salamat sa pagtanaw mga kalabli.